Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Mayong adlaw sa atong Ginoo mga igsuon. Anya na kita sa ikaupat o katapusang Domingo sa Adbyento. Pipila na lang kagutlo, Pasko na. Apan unsa manggayod kita kaandam alang sa pagsugat sa batang Hesus nga nagpakatao tungod sa iyang dakong gugma kanato mga tao. Gugma ba usab ang naghari sa kahiladman sa atong mga kasing-kasing? Wala na ba'y pagdumot? Aduna ba'y pagsalig sa atong kasing-kasing nga bisan magkinaunsa ang Ginoo mao ang Emmanuel, ang Dios nga nag-uban kanato. Mamahimo untang atong modelo si Maria diha sa iyang pagpangandam sa pag-abot sa atong manluluwas. Maghiusa kita sa atong mga pag-ampo alang sa usa ka mabungahon ug malipayong Pasko. Ug atong iampo ang mga katuyuan sa atong TV Mass sponsors, benefactors, GCash and online donors, ug kanatong tanan nga unta mabatyagan nato si Jesus taliwala nato. Sa ngalan samahan og sa anak og sa Espiritu Santo, amen. Ang ginuman na akan ninyo. Manang sa kanimo. Mga igsuon, maginorsol kita sa tuang mga sala, aron maandam kita pag sa ulog sa Santos nga misa. Sayup ka man
Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa itong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhi nga dayon. Magampo kita. O Ginoo, pinagi sa pagpaibalo sa anghel, nasayod kami sa pagkaimong tao ni Kristo imong anak. Ibubo ang imong grasya sa among mga kasing-kasing, o pinaagi sa iyang pagpasakit, pagpakamatay sa krus, dada kami nga nasay maya sa iya nga pagkabanaw. Kini amo nga gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesu-Kristo imong anak, nga buhi o gari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa ikaduhang basahon ni Samuel. Unya, sa dihang nakasukad na si David sa iyang pagkahari, ug wala na siya ipasamok sa Ginoo sa iyang mga kaaway nga naglibot kaniya, giingnan niya si Nathan ang propeta. Nakita mo karon nga nagpuyo ako sa palasyo nga sidro, apan anaata ibutang ang sudlanan sa kasabutan sa Dios sa usa ka tolda. Og miingon si Nathan kang David, lakaw, buhata ang imong gitinguha, kay mag-uban kanimo ang Ginoo. Apan ni adtong gabi una, gisultihan si Nathan sa Ginoo. Ingna ang akong alagad nga si David. Kini ang gisulti sa Ginoo. Buhatan ba ako nimog balay nga akong kapuy-an? Busa karon, sultihi ang akong sulugoon nga si David. Kini ang giingon sa Ginoo nga labing gamhanan. Gikuha ko ikaw sa pasibsiban gikan sa imong pagkamagbalantay sa karnero, aron paghimo kanimong hari sa akong katawhan, ang mga Israelita. Sukad sa panahon nga nagtudlo ako mga maghuhukom alang sa akong katawhan, ug dili ko na ikaw ipasamok sa tanan mong mga kaaway. Dugang paniana, ako nag-ingon, nga hatagan ko ikaw mga kaliwat, ug palungtaron ko ang imong banay ug gingharian hangtod sa hangtod. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Mag-awit ako sa kaayo sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Mag-awit ako sa kaayo sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Ang mga kaayuhan sa Ginoo, akong awitan, hangtod sa kahangturan. Latas sa tanang kaliwatan, magsangyaw ang akong baba sa imong kamatinumanon. Kay miingon ikaw, ang akong kaluoy, hangtod sa kahangturan. Diha sa langit imong giligon, ang imong kamatinumanon. Mag-awit ako
ako sa kaayo sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Nakigsabot ako sa akong pinili, nanumpa ako kang David, akong sulugoon. Hangtod sa kahangturan, ligunon ko ang imong kaliwat. Ug pabarugon ko ang imong trono, hangtod sa tanang kaliwatan. Mag-awit ako Sa kaayo sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Muingon siya kanako, ikaw akong amahan, akong Diyos, akong bato, akong manluluwas. Hangtod sa kahangturan, padayunon ko ang akong kaluoy alang kaniya. Og ang akong pagpakigsabot kaniya, magabarog nga maligon. Mag-awit ako sa kaayo sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Daygo nato ang Dios, makahimo siya sa paglig-on kaninyo, sumala sa maayong balita nga akong giwali, nga mao ang mensahe mahitungod kang Hesukristo, ug sumala sa gipadayag nga tinaguang kamatuoran nga gililong sulod sa dugayng panahon. Apan karon gipadayag na ang maong kamatuoran pinaagi sa mga sinulat sa mga propeta, o gibutyag kini ngadto sa tanang kanasuran sa mando sa walay katapusang Dios, aron ang tanan mutuo ug mutuman. Himayaon ta ang bugtong maalam nga Dios, pinaagi kang Hesukristo, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Ang Ginoo manakan ninyo, kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Sa ika-unom ka bulan sa pagmabdos ni Isabel, gipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa lungsod sa Galilea nga ginganlan og Nazaret. May mensahe siya alang sa usa ka batan-ong dalaga nga sinayuran sa usa ka lalaki nga ginganla Jose nga kaliwat ni Hari David. Maria ang ngalan sa babae. Miadto ang anghel kaniya ug miingon,
paglipay. Ang Ginoo nag-uban og nagpanalangin kanimo pag-ayo. Nalibog pag-ayo si Maria sa pagkabati niya sa mensahe sa anghel og nagpamalandong siya kung unsay kahulugan sa iyang mga pulong. Miingon ang anghel kaniya, "Ayaw kahadlok Maria, kay gikahimutan ka sa Dios. Magmabdos ka og mga anak og lalaki, og nganlan mo siyag Hesus. Mahimo siyang inila og tawgon siya nga anak sa Dios nga labing halangdon. Ang Ginoong Dios maghimo kaniyang hari sama sa iyang katigulangan nga si David, ug mahimo siyang hari sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan, ug dili gayud matapos ang iyang gingharian." Si Maria miingon sa anghel, "Ulay ako busa unsaon man pagkahimo niini." Ang anghel mitubag, "Mukonsad kanimo ang Espiritu Santo og magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini, ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios, ug hinumdumi ang imong paryente nga si Isabel. Giingon nga dili na siya mo anak, apan karon ikaunom na kabulan ang iya nga pagsabak. Bisag tigulang na siya kaayo, kay walay dili mahimo sa Dios." Miingon si Maria, "Sulugoon ako sa Ginoo, mahitabo unta kanako ang imong gisulti." Og mibiya ang anghel kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga isuon sa introduction, ginaingon aniya kita karon sa ikaupat nga Domingo sa Adbento. Kung ninyo mabantayan sa ato ang korona sa Adbento, sa Advent wreath, ang upat ka kandila gidagkutan na. Kay lagi, aniya naman ta sa katapusan nga Domingo sa Adbento ang ikaupat. And then nindot sa kaayo, kay ang ato apod nga Ebanghelyo, mao man ang gingon the story of the Annunciation. Sa ato pa, niining ikaupat nga Domingo sa Adbento, si Maria ang ato ang modelo, si Maria ang ato ang inspirasyon, si Maria ang ato ang tutukan, niining katapusan nga Domingo sa Adbento, pagpangandam nato sa pag-abot sa Pasko. Pasko na, hapit na, duol na, dili ba? Samtang nagbasa ko sa Ebanghelyo, na hinumdum ko ni adtong pag-appeal nako og pilgrimage sa Holy Land, nga diin ang matawag nato the Church or the Cathedral of the Annunciation ngadto sa Nazareth, kining gisgutan sa Ebanghelyo, apil man na sa itinerary. Nga diin tuwa didto ang balay ni Maria, and then gibuhatan og dako nga simbahan, and then nakasulod mi didto, nakakanta pod mi og Marian song nga O Birhen Maria at ubangan sa iyang balay. Dili lamang nga nakakanta mi ngadto og O Birhen Maria, nakasaka mami sa taas, kay ang simbahan tuwa man sa taas niya ang balay ni Maria diri man sa ubos, and then gitagaan mi kay gayunan nga makamisa ko didto uban sa ako ang grupo. Di pa ko malimot sa akong wali ug akong giingnan ang akong grupo ni agyud ta sa tugkaran
Ni ata nagbarog, tuwa sa ubos ang balay ni Maria, ug dinhi si Maria mingon, matuman diri kanako sumala sa imong pulong. Fiat ni Maria, yes ni Maria, nga diin nagpahinumdom kanato sa commitment ni Maria, isip mao ang gipili nga inahan sa Dios. And then, ayaw sad kalimot nga si Maria wala magpinataka og tando. Nangutana una siya, naminaw una siya sa tingog sa anghel. And then, human siya maminaw sa anghel nga mao ang pulong sa Dios. Una siya mitando sa iyang pagingon, matuman diri kanako sumala sa imong pulong. Mao ni nga niining katapusan nato nga Domingo sa Advento, kumusta man ang atong commitment sa ato ang pagka-Kristiyano? Kumusta man ang atong yes to the Lord? Kumusta man ang ato ang pagpuyo isip o sa katinuod na Kristiyano? Kay nindot na ba pod kaayo sa nga tanan, kay mao biya gyud ni ang gidala ni Maria sa iyang panaw ngadto sa Bethlehem, where the first Christmas was celebrated ngadto sa pasungan. Ang iyang panaw padulong ngadto sa Bethlehem is an expression of her commitment sa iyang yes, Lord. Mauni tungod ni ana, si Maria wa gyud magbagulbol nganong didto mataw ang bata sa pasungan. Si Maria wa gyud magmahay nga mipanaw siya gikan sa iyang lungsod padulong sa Bethlehem. Si Maria nagdala gayud og dako nga giingon pagsalig sa Ginoo kay lagi ang iyang panaw mauman ang pagtuman niya sa iyang commitment nga pagkainahan ni Kristo. Tungod ni ana iyang gidala ang iyang pagkamasunuron sa kabubuton sa Dios. Ug diha sa iyang pagkamasunuron sa kabubuton sa Dios, iya pod nga gipadayag ang iyang pagsalig ngadto sa Dios kanang giingon dili gayon mobiya ang Ginoo ngadto kaniya. Mao na ang first celebration of Christmas in Bethlehem is a celebration of joy because of Mary's commitment and yes to the Lord. Ang unang mga nagsaulog sa Pasko hinumdumi ang mga magbalantay sa karnero. Nga bisan sa ilang pagkayano, bisan sa ilang pagkasimple, bisan sa ilang pagkapobre, isip usa ka magbalantay sa karnero, pero nakaawit gihapon sila og awit sa pagdaig ngadto sa bata nga Hesus as an expression of their great joy on the celebration of the first Christmas in Bethlehem. Dili ba? Nindot sad. Kung ato pod nga tan-awon, bisan ang tulo ka giingon kataong makinaadmanon were also given the chance to celebrate the first Christmas in Bethlehem. Bisan sa kalayo sa ilang panaw, bisan sa ilaha nga kahimtang sa kinabuhi, sa ilang pagkamaalamon o sa ilang pagkaadunahan, pero atubangan sa Ginoo, ilang gihatag ang tanan, pinaagi sa paghalad sa ilang tagsa-tagsa ka mga gasa, kay lagi is an expression of their great joy in finding, in seeing sa bata nga Hesus sa pasungan. Mausab, ganini untang atong Pasko nga sa ulugan, we have to celebrate with great joy. Sama nga si Maria nagmalipayon sa pagkadungog niya sa tingog sa bata nga Hesus nga natawo sa pasungan. Sama
nga si Maria nagmalipayon nga nakig-uban kang Jose og sa bata nga Hesus sa pasungan. It's a celebration of joy. Ayaw ipagan ang Pasko kay tungod lang nagbagulbol ka kay ang imong nadawat gikan sa Unitap or sale. That's not the celebration of Christmas. Ayaw ipagan ang Pasko nga dili nato papilon ang uban kay lagi wa kaamot sa catering. That's not the celebration of Christmas. Ayaw ipagan ang Pasko kay wa tay nadawat sa Pasko. Christmas is a celebration of joy in sharing and giving, not on receiving. Ayaw ipagan ang Pasko diha usab sa ato apod nga matawag na to, di ta kaadtong mall, di ta kaadto og kapalit sa gusto natong paliton. That is a celebration of God's presence in us. That is a celebration of God's grace given to us. Ang kinabuhi nga imong giangkor, gibutang sa grasya sa Dios, that is enough for us to celebrate with great joy. Ang kalipay nga bisan sa ups and downs in life, makakita pa ka og paglaom. Ang kalipay nga bisan sa problema nga giatubang, but because of God's grace, everything becomes bearable. Ang kalipay nga bisan kon gilaay ka, pero naagihapon ang kalig-on, kalinaw within because of God's presence. Manginaw kita nga ato ning andamon o ato ni nga tan-awon diha usab sa atong pakig-uban kang Maria niining katapusan natong Domingo sa pagpanaw ngadto sa Pasko. So, I would like to invite all of you to once again look into what is and what happened now, our commitment to the Lord. Kung nagmalipayon kita sa atong kinabuhi isip usa ka Kristiyano, it's a great blessing in us. Niining atong santos nga misa karon, atong ipadangat ngadto sa Ginoo nga unta ang grasya niya mag-uban kanunay diri kanato sama ngang batang Hesus diha sulod sa sabakan ni Maria for 9 months. Niining atong misa karon, ato sab nga iapil sa atong mga pag-ampo, atong mga kaigsuonan nga nabugatan sa ilang tagsa-tagsa kahimtang sa kinabuhi nga wala na makakita, wala na makabati sa kaanindot sa presensya o sa grasya sa Dios nga miabot sa atong kinabuhi. Ato ning dalhon aron ining abot sa Pasko, we can celebrate Christmas with great joy. Manghinaot kita. Nagato ako sa Dios, Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. O kang Jesucristo yang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lulang sa Espiritu Santo, yanak ni Maria nga Berhen, gisakit sa sugod ni Poncio Pilato, gilansan sa krus, namatay o gilubong. Konsad sa mga minatay, sa katulong adlaw na banhaw misaka sa langit, nagalingkod sa to sa Dios nga Amahan, nga magkagagahom sa tanan.
gikan dito mabalik siya ron sa paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagabanaw sa lawas, o sa kinabuhi nga dayon. Amen. Para sa mga pag-ampo sa katawhan. Mag-ampo kita sa Dios, samahan nga matinumanon sa iyang saad sa katawhan, sa matag pangamuyo kita muingon, matuman unta ang imong pagbuot, Ginoo. Matuman unta ang imong pagbuot, Ginoo. Nga ang tibuok simbahan, hilabi na ang mga pangulo ni ini, madasigon untang mutahan sa kaugalingon, alang sa katumanan, sa plano sa Diyos, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang mga pangulo sa gobyerno, muila sa ilang pagkasulugoon sa Ginoo, ug mutuman sa kabubuton sa Diyos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang mga hagit sa kinabuhi, maghatod kanato sa pagpangayog lamdag sa Ginoo, diha sa pag-ampo, aron ang atong mga desisyon, mahisubay sa iyang kabubuton. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga diha sa atong mga igsuong kabus, nga nangyanyahanglan sa atong pag-atiman, mabati unta nato ang presensya sa Dios, nga nagpakataw nga usa ka kabus. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nangamatay, mahingpit na unta sila sa gugma sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Diyos samahan, tinubdan sa kaluwasan, hingpita kami sa pagtuman sa imong kabubuton, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Maigsuon, pagampo kamo orang ako ngayon sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagkain, maya sa ngalan, alang sa butong kapuslanan sa tibuok niya Santos. O Ginoo, ang Espiritu Santo nga nagpuno sa grasya kang Maria Santissima, magsantos unta nining mga gasa nga niya sa mong altar. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo man na kaninyo. Manaw sa kaninyo.
Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw nato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay mong pataro. Santos nga mahain Dios nga tunay makagagahom sa tanan, angay og matarong gayod. Nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit, pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Ang iyang nagsingabot nga pag-anhi, gitagna sa tanan nga mga propeta. Uban sa gugmang dili matukib, gimatuto siya sa inahan nga ulay, gisangyaw siya ni Juan nga magbubunyag, gipahila siya diha sa pag-abot na niya, siya ang nagpuno kanamo sa kalipay, samtang handam kami pagsaulog sa iyang pagkatao. Aron inigabot niya, iya kaming makaplagan nga nagtukaw diha sa pag-ampo, tugob ang among mga kasing-kasing kay nangop o pagdaig, og busa, uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay unong nga pag-awit. Santos kirikaw Ginoong tuburan sa tanang kasantos, ipadalangin mong Espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas sumihatag niini ngadto sa mga tinun-an og mingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa sama nga pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og mingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-ong tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanan nga mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik sa Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nag-alad kami kanimo amahan, ninimpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay mo kaming giisip nga ngayan, nga moatubang moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat, sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinundumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga maingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Obispo, o sa tanan nga mga pari. Hinundumi sa mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila. Kantanan nga nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kayag sa imong naong, kaluy kaming tanan,
himuha kaming angayan nga makambit sa kinabuhi nga tunay, uban ni Maria ang inaan nga ulay sa Dios, kang San Jose nga iyang bana, sa mga apostoles, sa tanan nga mga santos, nga nagatuman sa imong kaboboto lata sa katuigan. Ban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, giyatag nga na kanimong makagagahom nga man, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog o himaya, hangtod sa kahangturan. Kanato ang gamiton mga pulong nga gitudlo ni Kristo diri kanato. Sa mga langit, wakay ko ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong iharian, matuman ang imong bagong, sa yutang ay mo sa langit, ang kalan mo sa makakadlaw, iatag ka na mo karong adlawan, ug pasayloa kami sa among mga sala, maingong nagpasaylo kami sa mga nakasala ka namo. Dili mo kami tugyan sa panulay, iluwa-luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Katagi kami sa kalinaw ning panahona, at tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa sala, may layo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga madaumon, sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay muman ang iharian, ang kahulugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nangingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, tagi kami sa imong kalinaw kayusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita ta paninig. So, dahil panaglait manakin tanan. Peace to all of you. Sa Diyos nga nagawagdang sa mga sala, sa kalibutan, kanuy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagdang sa mga sala, sa kalibutan, kanuy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagdang sa mga sala, sa kalibutan, Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan,
Ulang katong gidapit sa iyang bangkiti. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita, O Diyos nga makagagawam sa tanan, nakalawat na namo ang pasalig sa katubsanan nga dayon, samtang nagkadul na ang pangilin sa kaluwasan, magdugang usab unta nga among pagtuo o gugma sa pagsaulog sa Pasko sa pagkatao sa imong anak. Kini amo nga gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Dapitan ko kamo sa pag-uban kanako sa ato ang pag-ampo alang sa ato mga kaigsuunan nga mga masakiton. Langit nung amahan, gidawat sa imong anak, ang kasakit o kamatayon sa krus, aron itudlo ang bertod sa pagpailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa mga masakiton. Hinaut nga ang nag-antos tungod sa sakit o balatian,
makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos, ug ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Mga igsuon sa makausapa, sa ngalan sa akong mga kaubanang madre sa Daughters of St. Paul, akong kinasingkasing nga pasalamat ngadto sa atong Mass Presider karon, kang Father Joseph Intig, sa atong choir, ang Good Samaritan Choir, sa atong mga lectors gikan sa San Vicente Ferrer Parish o sa Blessed Sacrament Parish. Daghang salamat labi na gayod sa atong mga sponsors, benefactors, GCash and online donors, ug sa tanan nga sa lain-laing paagi nagimitampo o mabulig ning atong misa sa telebisyon. Alang na atong buot nga moduyog ni ining misyon, ana aghapon sa inyong mga TV screen ang among account name, account number, o ang atong GCash number. Kaninyong tanan, kinasingkasing pasalamat o mabungahon, malipayon nga pagsaulog sa Pasko sa pagkatao sa atong Ginoo. God bless you all. Merry Christmas. Ang Ginoo manaa ninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagawom sa tanan, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Tapos ng misa, dadang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Umani kami siya, kami kanimo naghandog. Ikaw man ang paglaom, kanamo magluwag.
Peace.